May gabi mga igsuon, piyesta karon ni San Ignacio de Loyola. Abi ninyo unsay gabalik-balik sa akong pamalandong ang iyang prayer. Maunang I would like to invite you himua sabning inyong pagampo. Maunang ibutang nako sa comment section ang mismong pagampo nga gihimo pong kanta nga kabalo ko familiar mo. Take and receive. Apan sa dili pa, i-check sa nato ning upat nga naa sa prayer kung kaya ba pud nato. Number 1, take and receive, O Lord, my liberty. Kuhaa ang akong kagawasan, Lord. Kana bitawng dili unta ko gawas nun, Lord, nga muhimo bisan unsay gusto nakong buhaton. Kanang ikaw ra unta akong sundon, bahalag kontra sa akong gusto. Kaya. Number 2, take all my will. Kuhaa ang akong pagbuot, Lord. Kanang dili na bitaw unta ko magbuot-buot, Lord. Kay para raraban ako tanan na selfish ko usahay, Lord. Kaya? Number 3, take all my mind. Kuhaa ang akong pangisip, O Lord. Kanang dili na bitaw unta ko murason bisag kabalo ko nga sayop ang binuhatan. Ako yung dipinsaan kay aron mapadayon nako na. Example, magpataas ko aron di ko nila daog-daogon. Lami unta paminawon, Lord, pero arrogance may tawag ana, sala man na dili dapat nako na dipinsaan. Number 4, take all my memory. Abi nimo, Lord, mas na-memorize pa nako ang mga pangalan sa mga artista o ilang mga salida. Naabitaw ko'y mga nadunggan, na-memorize nila ang tubag ni Catriona Gray sa Binibining Pilipinas, pero ambot kong naka-memorize ba og Bible verse. Ang nakalisod kining last part sa prayer. Ang ako rang pangayoon, Lord, love and grace. Kana ra. Mga igsuon kaya nato ng duhara. Nga usahay sigurista man ta, mo nang mangayo tagdaghans Ginoo, at least na atay reserba. Then magduda pag yun niya, nga Lord, sige kog ampo, pero ngunong na ako'y problema. Then kanarang duha ang pangayoon. Ngunong mga igsuon, i-check ang prayer, kung di ni mo makaya ay ampo. Nga Lord, tabangi ko, nga makaya nako ni nga prayer, kay lindot kay ni nga pagampo, Lord. May this be your prayer too. San Ignacio, iampo mo kami. God bless!